Salvacion, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by De La Victoria family. Souls of Valentin, Rosario, Rosque, Dave Mark, Rosvailin, Emiliana, Ismael, Placida, Pedro, Carmen, Yu Tech, Bernardo Yu, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Meli Yu. Souls of Emmanuel, Anita, Marcelo, Wanting, Cording, and Carmen, offered by Turalba family. Souls of Junicio, Cesar, Juana, Juanita, Almira, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Teresita and Marahay family. Souls of Honorio, Ria, Sergio, Victorina, Lamberto Sr., Priscilla, Virginia, Romulo, Napoleon, Lamberto Jr., Earl, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Mirna, Natad, and family. Souls of Rosario, Ana, Maximo, Felisa, Nemisio, Feliciana, Teoficio Sr., Rufo, Felisa, Jaime, Remigía, Roberto, Paulino, Jorge, Gina, Ramil, Estrella, Eleuterio, Perpetua, Ernesto, Bernardo, Nonito, Joffrey, Hilario, Maria, Karina, Gary, Harry, Emiliana, Arlene, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Criana and David Odotona. Souls of Dominic, Ruin, Cirilo, Jesus, Consolacion, Galileo, Dominga, Benigna, Carlos Sr., Carlos Jr., Eduardo, Antonio, Pelicula, Severino Sr., Severino Jr., All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Doris and Pepe Ramirez. Souls of Anisison, Friday, Rosinda, Roslyn, Yosteke, Maria, Vicente, Jomi, Jael, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Camposo family. Souls of Clarita, Alejandro, Eleugelio, Antonio, Virgilio, Rodora, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Shali and Lindbergh Mandong. Souls of Gilbert, Josefina, Erlinda, Consolacion, Adila, Romel, Materos, Solpicio, Dioscura, Adila, Junel, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Pacanya family. Soul of Tranquilino Baracao, offered by Anonymous. Souls of Joseph, Petronila, Nazario, Lucas, Edwin, Monicito, Teresita, Benvenido, Florida, Ricardo, Prudencia, Mariano Socorro, offered by Ton Tirado and family. Souls of Tito, Teodoro, Lucia, Manuel, Wilita, Lilia, Felix, Senior, Jesus, Rodrigo, Rosita, and Natalia, Gitolius, Salud, Arthur, Dexter, Teodolo, Virginia, Myrna, Elpidio, Martin, Beatriz, Jose, Maria, Clemente, Marciana, Francisco, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Abener's family. Pamisa sa kalag ni Corazon Ropinta, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Mr. and Mrs. Rodel Ropinta and family. All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Flor, Wilfred Hera and family. Souls of Romana, Tiborcio, Francisco, Antonio, Marcela, Juan, Felix, Marcelina, Cesario, Irinea, Julio, Matilde, Gertrudis, Baby Alice, Julieta, Viviana, Benjamin, Ingracia, Anilino, Paterna, Maria, Teodora, Eulalia, Juan, Catalina, Nicolas, Romeo, offered by Tomasa Sibyl and family. Souls of Apolinario, Francisca, Maria Lourdes, Restituto, Floro, Asuncion, Francisco, Lionel, Eulalia, Garciano, Nicolasa, Fidel, Proctosa, Teodolo, Apolonio, Sigundina, Severino, Ingracia, Crisanto, Jesus, Ananias, Benito, Climaco, Inocencia, Soledad, Anunciacion, Pablo, Cloteldi, Andres, Cipriano, Fausta, Joseph, Aluna, Santiago, Juan, Tarsila, Lorita, Sabina, Alfredo, Epifanio, Dolores, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Krilan Juma and family. Soul of Antonio Larayos, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Michael Larayos. Soul of Corazon Ropinta, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Mr. and Mrs. Rodel Ropinta and family. Pamisa sa mga kalag nilang Julia Bianca, Jeff Charles, Manolito, Jeffrey, Josefina, Dante, Florentina, Felipe, ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Mayormita family. Pamisa sa kalag nilang Gonzalo, Pasencia, Alfonso, Victoria, Flor de Lisa, Cecilia, Mateo, nagpamisa Laguns family. Death anniversary of Gonzalo Lagun, offered by Lagun's family. Pamisa sa kalag nilang Bisinta,
Alejandro Jesus Lydia Pantaleon Alicia Benito Sierra Monique Erlinda Sancho Eduardo, all souls in purgatory, especially the forgotten ones, and all unborn babies, offered by Cisnorios family. Pamisa sa kalag ni Corazon Ropinta, offered by Mr. and Mrs. Rodel Ropinta and family. Pamisa, pasalamat sa Holy Trinity, all angels and saints in heaven, for all graces, receive good health, good vision, peace of mind, and pray for us, offered by Rosalina Imbong. Pamisa sa kalag ni Nestorio, Hilaria, Teofila, Santos, Antolin, Norma, Leticia, Miluna, Elsa, Florita, Arturo, Ramel, Alfios, Safera, Manuel, Victoria, Tiborio, Fermin, Demetrio, Urbano, Virgilia, Amado, Marites, Benji, Rogelio, Margarita, Bong, Petronilo, Ruth, Maria, tanasan ang kalag sa purgatorio, ug sa tanang kalag nga naikalimtan, offered by Merlin Albario and family. Pamisa sa kalag nilang Teotimo, Dilia, Vivencio, Lolita, Teresita, Erenio, Concordia, Pio, Violita, Celestino, Felicidad, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang kadtong nahikalimtan na, offered by Cecilia Holbut and family. Pamisa sa kalag ni Primitibo Tiboy Gadingan, nagpamisa Gadingan family. Kini nga misa atong ihalad alang sa katuyuan sa tuang Santo Papa, Papa Leo XIV, sa atong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Uididi, Doctor of Sacred Theology, ug sa tuang Cura Paroko, Reverend Father Fromencio Mahusay. Magampo kita, tidabangan usab sa tuang patron, San Roque ug San Vicente Ferrer, aron dadon nga to sa Dios sa atong kabalaka ug panginahanglan, lakip ang mga hangyong sa pagampo nga dadawat sa parokya. Palihog mangluhod, pagampo sa dili pang santos nga misa. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Isus ko, pinaagi sa putli o yamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, kalipay og mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag ug kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pagampo, nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamomot. Makagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamomot, sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan ngangay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog niining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala.
Mayo nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatayon. Himaya samahan ug sanag sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Mayong buntag pag-usab, maigsoon ko ni Kristo, anya kita karon sa atong ikaupat nga adlaw sa tuang Misa di Galileo, atong pilgrims nagagikan sa World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Extra Ministers of Holy Communion, Legion of Mary, with area for chapels, Exubil, Villa Sakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abiliano sa Compound, Santo Niño Community, and Kabulakan. Atong choir karon from Living Flame of Love. Ano mga lima pasbutang ito na sa lima unong with maximum imuhang kuan pero kanang lima nanay clearance pero kung unahan ka ng kuan unong pwede ra lima ya unong pasod ko man sa gagman pa dito katong atong mga kaigsunan diya nga nagbarug abante lang mo diri na pay mga bakante nga lingkuranan natay mga ashrets mo guide diri nga side na pay bakante nga lingkuranan.
Ang musaulog sa tuang misa karon ang ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Palihog manindog. Sa katawan kinaiyahan, sarapay katandin yatong atong nabati. Huli sa mga amit sa nagsilya sila, miabot na ang Mesiya. Sa katawan kinaiyahan, sarapay katandin yatong atong nabati. Huli sa mga anghel sa nagsilya sila, miabot na ang Mesiya. Mga igsoon, inubanan sa inyong tagsa-tagsa ka mga intensyon, magdungan kita sa pagingon. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kaluyan ng takita sa Dios nga makagagakom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos sa kaitasan, himaya sa kaitasan. Ang iyang katawan karon ng maya, ang Diyos kadait na ng sayo na. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagaon sa Himaya sa Diyos sa kaitasan, himaya sa kaitasan. Ang iyang katawan karon ng maya, ang Diyos nung kadait ka ng sayuta. Ginoong Jesu-Kristo, muktong anak sa amahan, Ginoong Diyos. Ikaw nagalingkod sa kusa, amahan nawalang ang mga uyo. Sa Espiritu Santo, ihas ay himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, Magampo kita. O Diyos, gipadayag mo sa kalibutan ng kahayag sa imong himaya pinagi sa pag-abot ni Kristo, nga gianak sa Berhen, itugot nga among sa ulugon sa hugot nga pagto, ug buhi nga gugmang misteryo sa Dios nga nagpakahimong tao. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buyog haryoban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa. Tagalungsod siya sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babae ang anghel sa Ginoo ug miingon, wala ka manganak, apan karon magmabdos ka og manganak og lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok,
Kay sukad gayud sa iyang pagkatao, ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel, gikan sa mga Filistihanon. Unya, bilakaw ang babayi, ug gisuginlan niya ang iyang bana. May tao sa Dios nga biduol kanako, ug makahadlok ang iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kung diin siya gikan, ug wala usab siya mutug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya, nga mamabdos ako og mga anak og lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom og bisad unsang bino o ilimnong makahubog. Ni magkaon og bisad unsang kalanong ginadili. Tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babayi nanganak og lalaki, ug ginganlan niya Samson. Ang bata mitubo ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya. Ug ang espiritu sa Ginoo misugod pagahom kaniya. Samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora ug sa Estaol. Ang pulong sa Ginoo. Ako sa imong pagdahig, ugawitan ko ang imong himaya. Pagpakahimo akong bato nga dalang panang, usa ka kuta nga maghatag kanako o kasiguruan. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. Luwas ako sa kamot sa dautan. Kay ikaw ang akong gilauman, o Ginoo, ang akong gisalikan, o Dios sukad sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako, sukad sa pagkatawo. Sa diyan sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Diyos, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Diyos, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon.
hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Pun ako sa imong pagdahig, ugawitan ko ang imong himaya. Samtang namauling at usibabaw, nagasipya o kimaya malulutan sa Diyos. Ulot sa ngayon ang mensaheng ilan, kansang pasiuna, wala ang aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ang hinumanakan ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Imayaw ni Kao, Ginoo. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa, nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi atubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili naman makapanganak si Isabel ug siya ug si Zacarias tigulang na kayo. Usa kadlaw ni ana nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari atubangan sa Dios. Diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa repa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa Ginoo, samtang nagampo ang panon sa mga tao dito sa gawa sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, "Ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo. Ug ang imong asawa nga si Isabel muanak og lalaki, nganli siyag Juan. Inikataw niya magmaya ug maglipay ingon man ang uban kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayud siya moinom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tao sa Israel dadon niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo ug makabaton siya espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan ug mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan ug ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo.
Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon ko man pag ila nga tinuod ang imong giingon kanako. Tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayod sa hustong panahon ug tungod kay wala ka man motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Ninihigayon na naghulat ang mga tao kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa pagula niya, dili na siya makasulti kanila busa nagtuo sila nga nakakita siya panan-awon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang asawa nga si Isabel ug wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Mingon si Isabel, karon mitabang na gayon kanako ang Ginoo nining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog malingkod. May buntag ka natong tanan. Kaya pa. Ligon pang tuhod. Ha? Napabay igong kusog. Makasagingon baya nako kining pagsimba sa kadlawon. Usa jud ni kadako nga sakripisyo tungod og alang kanatong tanan. Usag nilang, naaragoy gihapoy grasya no nga moabot kanato basta lang kita magmatuuhon ug magmalig-on sa tung pagtuo. So sama karon sa Ebanghelyo ni San Lucas. Nan, mungtana ko ninyo, kinsa ninyo din ni naka-eksperyensya og mga butang nga katingalahan nga dili gay ninyo masabtan nganong nahitabo to siya diha sa inyong kinabuhi. Naka-experience ba ta o ka-experience ba mo nga naay nahitabo sa inyong kinabuhi nga wa ninyo damha, wa mo kasabot nganong nahitabo to siya ug nganong na hilambigit to siya sa ato ang o inyohang kinabuhi. Aduna ba? Oy! Ilan nining magistabi tanong tapos igo lang tatutukan. Digo ta istoryahan. Ilan baya na kayo? Wata kahibaw. No? Kung say suod sa inyong alimpatakan. Bitaw mga kaigsunan ko, karon ang Ebanghelyo o ang ato ang unang pagbasa, naani sila'y common denominator. Apan nagkalaki ang sitwasyon. Nan mangutana ko ninyo, kinsa man ang anak ni Manoah sa unang pagbasa? Ang anak ni Manoah, kinsay pangan? Si Samson. Nan, si Samson ba gianak sa paagi nga normal or dili? Hoy! Kabati yun yung kinabuhi agad ay. Ha? Sa unsa mang pagiya kung naminaw ta pagmaayo sa unang pagbasa. Because the gospel of today and the first reading has its common denominator, but in a different way of accepting the reality nga mahitabo o nahitabo din sa ilahang kinabuhi. Remember, sa unang pagbasa, ang asawa ni Manoah dili ka anak. Dili ka anak. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo sa asawa ni Manoah? Gitagaan og imposible o posible? Sa hunahuna sa tao, imposible gyud kayo
No nga usa ka babae kay di baya tanan. Actually, not all women can conceive a child. Tinuod dili. Bisag unsaon pa na niyo bali-bali, bisag unsa pa na inyong posisyon, kung dili mo katagaan, di gyud na mahitabo. Bisag magkuan pa mo, magkanagining magbitay pa mo diha. Bisag unsaon pa na ninyo. No, kaya kanang butanga sa mga minyo, it only happens once. Di na gyud na mahitabo, bisag unsaon pa na, di na pareha di na pareha sa kanagining mais nga pwedeng punaan. Tinuod dili. Ngay ninyo punai kausara na. Kung sa inyong gibuhat nga kanagining grasya, maura gud na siya. Munang pagkadungog no sa mensahe sa anghel kang Manoa nga magmabdos ang iyang anak, si Manoa naningkamot nga makakita sa anghel. No, naningkamot siya nga makakita. No, and then accepting sa mensahe sa anghel kaniya is a very tricky kayo. Kaya nga naman, si Manoa naningkamot nga makakita sa anghel pero wa kakita. Pero nagmabdos ang iyang asawa. Kinsay pangalan sa bata? Si Samson. Ari po sa ebanghelyo. Si Zacarias nakakita sa anghel apan he is very uncertain in accepting the message of the angel. Tungon kay nga naman. Ha? Pilay edad ni Isabel niya itong higayuna. Mangutana ko ninyo. Pwede rin, pila. Uy, pilay niyo. 30? Inyo adire pila? Ha? 60? 90? Inyo adire? Rambol J's gunirong kalaki ha. Hinumduman nato no nga si Isabel nagmabdos kang Zacarias 90 anyos. Ya kung maghisgutan niya ng idara, unsa may inyong unang-una kung magmabdos pa mo niya ng idara? Be, mangutana ko ninyo, kamong mga unsa ni, edad-edaran. Ha? Pader, lisura na good pader, oy. Damura man nagsuba nga wanay tubig. Lisod na dyan kayo. No? Kaktapoy na magay kat-kat. Unya, pagkatungog sad ni Zacarias, no nga mingon ang anghel nga magmabdos ka, o unsa may reaction ni Zacarias? Unsa may gingon niya? Tiguang na kay ko, oy unsaon ko pa ni intaon? May pangpuspuro kudlitan musiga pa. Lisod na dyan kayo. Kung tanang ko ninyo, kung kamo magmabdos inyong anak, ug 90 anyos, so niya inana pong edad, kaya pa di na. Huna-huna lang gahi pa deroy. Lisod na dyan kayo. Hindi na dyan na in taon, ika pangutana. No? Pero, niining sitwasyon na, atong hinumduman, ang mga butang nga imposible sa huna sa tao, posible sa Dios. Everything under the sun, it is very possible to God. Remember, in every time of uncertainty, there always the grace. If we only accept and we have this faith, nga ato ang gitamod sa tong kinabuhi, nan ang tanan posible gayod. So sato pa, sa kinabuhi ni Manoa, sa kinabuhi ni Zacarias, pareha sila common denominator, walay anak, apan gitagaan sa Dios og dako kaayong milagro sa kinabuhi. Nganuman, because the plan of God must also do in reality. Kinahanglan jud matuman, bisag unsa pa na siya. Tungod kay ang plano sa Dios dili man pareha natong plano. No, kung magplano ta daghan magkaayong mga butang nga mga palpak, tinuod dili. Daghan kayo, no, maglisod ta. No, kung natay plano sa tong kinabuhi nga walay Dios nga uban niini, ang tanan mahimo gayud nga butang nga di nato gyud masabtan.
Mabitaw nangutana ko ninyo, naabay nahitabo nga mga butang sa inyong kinabuhi nga wa mo nyo damha o wa nyo hibaw-e nga ang tanan di ay mahimo nga imposible kaayo. For example, mangutana ko ninyo, kinsa ninyo mga byuda din isang kamot, byuda o byudo? Isang kamot. Tanan na pa mo'y asawa? Sana all. Ha? Mga byudo, dire. Wala byudo dire. Buhi pa inyo, ha? Inyo, dire. Naapa, wala na. Di ba? Aligri kay ni tanan, no? Makapangut-kaut ta sa tong kaugalingon. No, once na gani byuda nga makauyab og batanon, unsa inyong masud sa inyong hunahuna? Hoy! Unsa masud sa inyong hunahuna kung makaibaw mo nga byuda nakauyab og mga 20 o 30? Makaingon, imposible kay na pader. Oy, hangako na ginastunga-tunga. Parihara nas amo, no, nga kanaganing manimbag mi sa kadlawon. Mailas pirmeros, tunga-tunga, muhunong. Unya mo to'y hakaw na sa katapusan. Ug mingon, natapos na. Ha? Be, baliho na to. Baliho na to. Naaligri po po kayo ni. Kung ang biyudo makaminyo o kanaganing 18 anyos, unsa inyong bation? Ha? Aha? Swerte? O, alkansi dahil mo mga biyuda? Kaya ninyo man din na swerte. Nga naman? Nga nakaswerte man? Lahi manggod ang kanang babae o ang laki, pader. Parihara na. Parihara na sila. No? Pero mga kaigsunan ko, atong hinumduman, everything is possible in the grace of God. Kining nahitabo kang Zacarias, plano sa Dios. Kaya atong hinumduman, no, nga sa unang panahon, kining mga byuda o kining mga way anak tinunglo sa Dios. No, kining mga way anak sa una tinunglo sa Dios. Dili pareha karon sa atong panahon, no, kun wa kay anak, no, unsa may masud sa hunang-huna diha sa mga tao or mga silingan. No, unsa may inyong reaksyon kung walay anak ang usa ka magtiayon? Unsa inyong hunang-huna? Mga chismosa og tabian, unsa inyong mahitaw inyo ang unsa ni? That's a part of life. Noon sa inyong mauna-unaan. Ha? Makaingon ta sa tong inyong kaugalingon or sa tong kaugalingon, akana siyang pamilya ha, wala tagai og anak, basin dili gayod sila angayan. Mo'y masud sa tong una-una. Or usahay, makaingon ta, kana di ka mao, magpatudlo pa siya sa ako, kay bagod silang taon. Makaluha pa na. No? Kinainom bitaw ko sa kanaganing unsa ni, kanaganing dito sa amo, dito sa norte, aligri magkainistanan. No, nay kanaganing hapit na muabot nga mularga na ang train, mga 40 anyos. No, lisod na magkay na paanakon mga 40 anyos. Tinuod dili. Wa na nanana sa kanagitawag nato og the last trip sa series. Padulong og sambuan, no. Lisod na kay na, no. Dede usa ka kanaganing unsa ni burong-burong nga kanaganing unsa ni palakubog agiinan kibaw ka pre, sayon ra man na pre, do makaluhaan pa ka. Inaniya pagporma o gibuhat pud sa tabaghak kadako, aw kaluha gyud ni gawas. No, tinuod yun na way binuang. Pero mga kaigsunan ko, sa ato ang kinabuhi, daghan kay tag mga butang nga atong kaduha-duhaan. There's a lot of things in our life that very uncertain to accept the reality kung mahitabo ba na siya o dili. Pero, kung naade tayo pagtuog, pagsalig sa Dios, kini sa Zacarias ug si Manoah, kibawta, nagduha-duha ni sila. They are also the same as ours, no, sa ato ang kanaganing tawhanon nga panghunahuna. Tungod kay ang mga butang nga tawhanon usahay di magud nato makonseive sa tuang kinabuhi nga mahitabo ba na siya. Pero sa grasya sa Dios o sa plano sa Dios, ang tanan gayud mabalik sa unsay angay ni ana. Munang si Isabel sa pagkahibaw niya nga nagmabdo siya
She is very happy. Nga naman, nalipay gayud siya pag maayo. Kay nga naman, mingon siya sa iyang kaugalingon, karon nadungog nagyod ang akong pagampo. Gikuha nagyod sa Dios ang akong kaulawan sa mga tao nga nagmabdos ug usa ka bata. Kita mga kaigsunan ko, gitagaan kita sa Dios ug mga butang nga makalipay kanato. Ang butang nga dili gayud ikahatag sa kalibutan. Ang butang nga ato karon natagamtaman sa umaabot nato no sa pagtukaw sa matag adlaw sa pagkaabot sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. So hinaot punta nining ato ang nadunggan nga mga pagbasa sa mga butang nga katingalahan, kita usab mutuo musalig sa Dios. Aron kita sa atong kinabuhi dili gayud kita magduha-duha. Aron kita usab makadawat niya ng grasyaha nga gihatag kanato sa Dios. Amen. Hinaot pa unta. Saingon pa ni Father Omen kung kinsa tong nakadungog manindog. Sa pag-andam nato sa atong kasing-kasing sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo, mudangog kita karon ngadto sa amahan sa ato ang pag-ingon. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Buligi ang simbahan diha sa iyang pagpangandam sa imong pag-anhi ug himua nga among kasing-kasing magdilaab sa paglaom sa imong ikaduhang pag-anhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Liguna ang imong pagmando sa tibuok kalibutan, ilabi na kadtong mga nasod nga nagaluya ang pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ipadayag ngadto sa tanan ang imong gahom ug gugma, pinaagi sa pagsaulog namo sa imong pagkatao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dad-ang ngadto sa kinabuhing walay katapusan, ang among mga igsuon nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dina sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, pangayoon ta sa Dios sa atong mga personal nga mga panginahanglan. Ug sampito nato si Maria sa pagingon, Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Ginoo, ang tananimo mga binuwat gihidlaw sa imong pag-abot, diin ikaw nagluwas, magbalaan o maghingpit sa kalibutan, nagaday kami kaniuban sa Amahan ug sa Espiritu Santo diha sa santos nga simbahan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Palihugmang lingkod, akong giyawag ato ang pilgrim, ang World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Extra Ministers of Holy Communion, Legion of Mary, with area 4 chapels, Exubel, Biliascati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abeliano sa compound, Santo Niño Community, Ag Kabulakan, sa pagkuyog sa tong offertory procession.